Anyalaki din! Halangan ulayan man na ito'y buhok ko. Tapay analagip mo ti agpakulay iti buhok. Ada mo uban ko. Sapay dito'y bangs ko, ti kay kayat na pagtubuan. Nan kita akman. Umad adon sapay kit din, no ikikatak. Ay sus, una yan. Nagadon nga agpayso ti uban mo ading kaw. Ay na, adon samot tan ti uban mo ngam siya. Anya ka man din manang. Pag nerbyosan nakmat, iti kastaunay. Putno mat. Kita man no. Nagnisit pa ilaang to'y buok ko. Ay na, madlawon na kita uban mo. Makiasawa ka kidin. Siya? Makiasawan? Win ata bakit kan, nasurok at rin tamon. Ay, agtrintaak pa ilaang manang. 29 ko pa ilaang. Agtrenta kan, inton sumaruno a bulan. Ay naading ko, bakit kan, makiasawa kan. Nagadutit ang agar-aram kan ka. Di ka lang makapili mo't kadakwadan. Awan mo din nasaya at kadagiti agar-aram kanya. Ni atong ngay, nasingput kan nagagat da di lalaki. Wan, isunti pakiasawam. Jak to, pa'y kursunada. Isuntoke din, di pakiasawa akon. Manyalakit din ayan. Wan ko namon, numaminsan tupay nga umay agaram kan ka. Takasaran adagos, tapno saan ka amabakatan abalasan. Adako, nanang. Day, apay, naggap-gapwam ayata itakalaan, sumipngutan. Kunak mat kada kayo ama panak iji balay daman ang Esther saan na ya? Ay, wala niya. Ay, kan, anya nga itingyawid mo ngayon to na. Awam mo. Kunak mo't ang mga alaka itinaloom amang ka, taiso ti paboritaw. Saan pa'y analoom, di papaluumon da. Mala, agluto ka nga rudon iti sidaan tayaw. Nakaisa nga kaun. Ay, anya nga tamanin ayat di masida. Ingka man pa'y lukatan jeri daw, adag tuk-tuk daw. Jay agsinger ay ti utang dayta. Ay maganabiin, Grace. Nga ay ayatik ti kastaunay. Ay, nagsapa ka matin nga umay agpasyar. Diyak pa'y nakaluto. Ay, anya matin. Di ka pa'y nakadigos. Agat pitak ka man. Di magasak laeng. Tao umay ko ito da ito'y nalukmbag nga upa asagot ko kin ka. Para kanyak day taawit mo amanok. At dapay atinayon na oh. Makitam da ito'y isang atiklis as sinusuon ko. Oh. Anya day ta? Naloom amangga. Sagot ko para kin ka. Ay, hala. Nagadumot ti regalong kanyak. Ay, thank you atong. Agsubli akto yung rabi. Tao may kundo ibkas ti panagayat ko kin ka. Ay, wan sige. Agsubli ka lang ta. Welcome ka dito balay mi. Na yan na nagmayat aming mingan day tarupang. Nga umis-isang, Grace. Makapainlap talaga. Ala, yawat mo day ta manok. Kan edi sumatan day ta sa nga tiklis analom amangga. Taagawid ka pa yaang. Ingkagdigos sa kagsubli. Ayun gaya man niya. Abti day timarap. Oops. Sa nga tiklis analoom amangga. Uray ko lang maangot tinaloom nga ayo mo day ta mangga. Agyaman na ka, atong. Agsida tayo iti manok. Kita mo. Ay na. Ay, wag. Sino nga itinangtad iti day tama na o. Ni Atong. Di magas dito balay. At dapat intan na sa nga tiklis analoom amangga. Ay, nagbayatan. Ay, nagsingpot at talaga day yung agar-aram kan kanak ka. Mayat no isunti pa kiasawaam. Jakmat nga ron kursunada nanang. Agpili-pili ka pa ilang. Sungbatam kit din ni Ataong taagkasar kayo na dagaws. Inang pa'y partsinda di manok nanang. Kailuto ko napang rabyan tayo.
Nagmayatin day ta porman paray. Yelo asabong-sabongan na pulaw, ken stripe pa pantalon. Ay no, nagwapo ah. Mapan ko man pasyari ni Chris, pare. Ha? Nay, apay agar-aram ka pay langin ko na. Kunak no sinumbatan na kan. San pa'y nga ron, pare? Kahit adamay lang namnamam kin ko na, paray. Diyak man mo, pare. Awatan namat amin nga itid ko ken kwa na. Itay lang tedak manin itimanaw, kan nalom amang ka. Inawat naman. Anya laki din na ya, paray. Kahit talagang awatin na ada kita. Uray man pa'y sagutam itimay sa anabyagan wang, kahit awatin na, paray. Talagang ay ayatan ka, Grace. Gaw atat bulan. Tapno iyawat ko ken ka. Mapanak nakaklang ti ayat ko ken ka, ayat ko. Ay, saan ka ba'y kadi analpas ang nagdanyo? Karugurugik pa'y lahin. Kunak man nalpas Ada pa'y tuloy na, dani ko. at idtog ka di ba'y? Tinggan niyo to'y tuloy na. Oh, Grace, ayat ko aya. Inuknoy ko ken ka to'y kararuwak ken ka, ayat ko. Si dada anak amang idaton to'y kararuwak ken ka. Talagang magtuglop ako. Saan mo't lang makadlaw? Iyawat ko ken ka to'y puso. Karaman to'y dalam ken batikuleng ko ading. Kasta kapud no ti ayat ko ken ka. Oh, Grace. Baliwang tumanan ti umay pumasyar. Tani, makaturturog ako. Grace, damot lang ka dinamnamak, ayat ko. Anya lakit din ay atong. Di na ka di apuraan. Ikanak pa itinaan anay apanawan nga agpanunot atong. Agapit maninda atong itiirik da. Naglawa di taltalunan da. Apay nga ibagbagam day ta kanya. Kat kita aman, nagbak nang da. Naggagat pa'y amin akakapsat na. Agasam man mana. Imay nagpasyar iji balay idirabi ni atong. Kay, Kas iti sigot nagdandaniw manen ay na. Nakaayayat man no kasta. Lab na ka talaga. Ay, marurudak amang dengdengag iti daniw na. Saanan nga uso ti daniw ita? Ay na, di mo pa'y kaya. Kasta ti kadaanan awagas ti panagaram. Ang OA nga. Sumbatam kit din. Tamok, buridak niya atong. Damag ko nga ipatawid na kanukan kwa na jay nalawa adag-adag itinaganak na. Saan ba't nagbugbog ko iti saka na? Bayamon. Uray saan nagbugbog ko. Basta nasingpit ka nagagat. Di pa'y agpabang lumot no may agaram. Nagbadoy pa'y akitaan. Ay naading ko saanan anapatagday ta. Diyak lang amin mabasti-bastig ka. Nagagat amang tad iti sagot na. Bastidam? Ay sus, nagsingpit bastidam? Anya kalakit din. Napili ka unay. Ay na, sunggarak adi. Amang pampanunot nga iso ti pakiasawa at manang. Diyak talaga mairuso. Nabayag ka mo di Manila niya, pare Stephen. Ay, talaga nabayag pare. Kita manday ta. Uray kalapim mo daw ijay. Ngam, nay. Nagdadakkel lagi ta tato ma. Anya day tato di tatakyag mo, pare. Ulag da ito, pare. Ano, nagdakkel nga ulag. Karasain sa Makita mo na da ito itatok dito yung likod. Ako, makigtot ka. Kita man, pare. Kita Ulag maninday ta, pare. Da itakot kubra. Apay nagpatato kay ti kakasta, pare. Uso nga ni J. Manila. Aginom ta kiti. Kakaiso na nagkita tamarin. Lumabas ti may sa mutla nga kumpare ta, pare. Malagi mo pa inatong. Ay, una, malagip ka. Diyan nga, katawan tayo di high school tayo. Nakutong, nagnisay. Wag, iso day tanay. Pare atong, dumagas ka mo na. Agawin ako. Napanuga ka nagapoy talo. Umay kakidita, ginom tayo. Umay ka na, pare.
Kakaiso na nga, itatayo lang nga, nagkikita. Ne, nag-beat ka na partay, katong. Kasta na, tasan na naman magininom, pare. Makakansyon ako na. Kumansyon ako sa. Ay, pare ataw. Abay, da asawa mo. Ay na, kararan pa lang, pare. Ni Grace, tararan mo na. Ay, di naglatultula din. Hindi Manila. Asos, nagado ti chicks ka. Guwapo ka mga ngamin, pare Steven. Namalpasa ki si Maysa. Agbiro kak man iti sa baling. Nagado ngamin nga babae di Manila. Apaw, nagpipintas da si ka. Ah, nagkana sa ngay. Pare ataw, makaawit ka pa ikaday. Ay, saan sa makawid doon pare? Yawid mo. Panawan ka pa yung dito, pare. Sa iyawit ko ni pare ataw. Hala, takayat ko pa iti arat. Bumatangak pa dito kantina. Kaya na. Nayunang mo tayo, niti pulutan. Tagsubliak. Nagpodotan ti panawan. Uray agpayong ka. Nagpodot latta. Nagbastos mo tanda ito yung lalaki. Grace, tumagas ka pa man. Apay, di na akong malaki. Nagwapo ah. Nagporma. Kan maskulado ah. Stephen, sika ka din day ta? Kunat mo ti na akong mabigbig. Nagbayag gamot ngamin nga awan. Nagtrabaho ak namin di Manila. Isumat lagaya, managbayag ka nga awan dito yung lugar tayo. Damag ko nga arman na kanya ataw. Pudno ka day? Bay amon day jay. Awan naman na day jay. Makasta mabalinak nga agaran. Apay, baro ka pay? Uy, kita ni. Awan wedding ring ka. Kaya nasawan, baruak pa. Ay na, itay kapay kita sangwan ang tisalmay. Asino ay ati papapintasam. Ada bisitak inton madamdama nanang. Ni atong kaday. Apay pay lang agpapintasak ngayon isumat ti bisita. Asino nga ron ngay? Amangan, no adan ni Stephen nanang. Stephen! Guwapo adi. Maskulado. Kan napurma ni Stephen nanang. Isu anas kan anapintasak mat asumango kan kuana. Medyo nabarta ka. So, pasensya ka na, Grace. Okay lang, si kakit timan. Nagpintas ka mat itan. Ano, barta ko lang. Saan ka mat napintas? Hindi kaklasmate tayo. Anya? Joke lang. Talaga napintas ka, Grace. Mabalinti agbalin a boyfriend mo. Sika man, numayat ka lakit di. Apo, nagmayati sumbat nun. Ay, labaksakan ka na. Dito isa mo lugar tayo, pakasara ka, asawa ka. Sigurado ka? Abaro ka pa'y? Di na ka di pagduan-duan. Baro ang pay. Anya tiyo may naramitin dito nga Stephen dito yung lugar tayo pare. Agbakasyon ka no, pare. Ang amom ka day. Nga adan na damag ko. Anya dito pare? Agar-aram magkanon ka ni Grace. Ni Grace nga ayatak? Way, napanak ano pinasyara di balay da. Kat nung nagado tinadamdamag ko akalukwan nga aramidin na dayta tao. Kasta ya. Iso na nga tati kayat ni Grace, gaputan na porma. Kinod da ka no nakakita, nagkuyog da na pan nagbuya iti sinay. Ha? Kaya mo asawon pare? Baste da ka ni Grace. Ay kat awate mo na, no kasta ti pagbanagan ti ayat mo kung kwa na pare. Umay mo
mo pa siya rin ni Grace ko nambaraw. Uwan ko manana, nood da. Ay, agtugaw ka, tamapan ko ay abandita silid na. Grace, adda bisita. Adda ka din ni Stephen, nana. Sa anak pa'y anak ka make-up. Saan mo't ani Stephen Dayjay? Ni mo't atong. Ibagang nga awanak. Na, kaasimot Jack nga rod kaya't asang wanday taatao, nanang. Ingkakit din. Tanay, kaasimot. Kasaritam labi ay. Imbaga kung nga da ka. Inak man na baste din nun. Ay mag-arabi mate. At uray ka bisita. Saan na si ka? Ah, kasta ka di. Prangkaon kan atong. Saan ka kayat? Anya, kasta ka di, Grace. Anya day ta? Anya day ta at chinelas mo? Nagalutan pa iti alambre. Ha? Di ka lang makagatang matan iti baro? Eh, ano ba ito lang sinilas ko? Ang nagalutan iti alambre timang pastidam kanya. Mapanak gumatang ili, Grace. Di kanginginaan kin kalalagdaan na sinilas lang. Saanan? Basted kan. Oh, Isu nga agawid kan, taagdan ni Stephen. isuti kayat mo? Wan, isuti kayat ko, naglawag saan asika. Sapay kumata saan ka nga agbabawi ang nakikalay sa kin ni Stephen. Apay ko mga agbabawi ak nga, manang. Ay naading ko. Nagadungamin ti madi ada magmay papankan ko na. Damaglaang dagita. Saan apon no dagita, manang? Ha? Grace, apay ngayon adalugan ti pulis. Ayun, manang. Apay dagita pulis. Damagag man to ni Stephen. Stephen? Ang dati kahit asawan na ito eh. Grace. Nabayagan na sinapsapol mo dito ang wanted at tao. Amiya? Wanted ka? Ha? Ato tika, sunay si Manila dito ang lalaki. Pada, arestado kan. Loko ka. Ha? Ay, alalayan na. Matali mo daw aksan. Nalakit din na ito yung napasamak kanya ako. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Adan samad katitex mo ajak amo pala eh. Ha? Palpaliiwan ka namin kay. Tunggal kita ang ti cellphone mo. Kat nakaisam ka. Asino ti katitex mo aya? Amangan kid mo no. Saan ani bakit mo pare? Shh! Ang mga nunta makangagkang ka. Ari ka tan. Anya? Kaya mo saan? Talaga saan ani kumari ti katitex mo? Saan? Asino nga ron? Yaman muktukan ka. Itugot ko yung maminsan. Hindi ayuyan ko. Anya? Makapakigtot kang pare. Hala, di kagdanak. I-promise mo kanya, adi mo ibagbaga iti sa balay, tapno itugot ka, wan! Bakit? Atala ba pa na ka? Di ka mandanagan, tagawit at mulain. Iti gusto nga oras. Ha? Saan ka masaba? Saan ka maladaw? Sakto lang bakit? Isa pa ta. Ay na di nakman dramaan akas na. Taamangan numakidag ka. Manumutin adaras akas ta ti bagbagam. Ngam awan mat tinumpal mo salbag ka. Nag-uyong kamutin bakit? At dalamadamag kung agbababae ka. Ha? Isinak day tamabagbagim di tabagim ko tumod. Unay mo daytan bakit? Sa anak mo nagbababaya. At dala pa pa nakunak mo. Ala, ingkan no sa dino ti papanam.
Sigurado lang nga agawid ka iti masapa, ha? Uwan bakit, Uwan? Promise! Mariel, isugam ti kumpare ka ni Norman. Pare, iso ni Mariel nga armat. Ha? Naimbag nga oras mo, Manong Norman. Kaslawagin ka, ating balasan. Nabayagin nga datdaton kanyak dahil kadwang. Iso na lang, kagakpay mo't ngamin am-amuunay. Nakuna na kanya, naawan ka ng asawa na. Pudno ka din. Awan mo pare, sana yan. Ha? Da kayong dagsarita ating ka. Awan amok noon niya man ti pagsarsaritaan niya. Sapay la kuma, tapod no dagiti ibagpagana. Sapay la kuma. Amin, nagrigat ti mailawan. Ang mga no ayatak, kan ipatag ko, kat addagayang asawa na. Narigatan. Anya? Nabaratagtan pare, nagalitan na. Saan? Saan na ba yung gagawin? Pare, adali man therapy. Sigurado nga gurura yung asawa. Kasama tan ni bakit mo, pare? Tangiwan mo. Abangan na mangag na ka dyan, chicks ko. Narinig ka din. Anya? Abangan mo, kaya't mo magti-chicks pare. Ha? At di barakada ni Mariel. Nagpintas. Siksik ang blante mo lang. Isula lang at bading. Anya? Ay. Agtal na. Kawan pare. Oray, walang chicks no baklan to man lang. Songgarang manitita-ita ang imbangan pare. Laki din na yan. Nagarte ka na ta. At lang aro dyan mamukan ka. Di mo pala kaya. Mga mukay tibiyag mo. Naimbag man ta na panunot mo pa'y tinagawid si Kalando? Ha? Ipakadam kanya, kat masaba ka nga agawid. Ngaman niya. Gusto mo't bakit? Nasa pa? Alas 4 iti bigat. Saan ay nasa pa da ito nga oras? Anya? Tinala daw. Diya gawin iti alas 11, alas 12. Sana? Sa anak ang makiin-inangaw Napanamaya? Taapay abigat matkan ti panagaw awid mo? Anya lakit din na ya bakit? At dala na panan mi. Awis ti barkada. Kaya sana balit tasag paminsan ba? Saan ba't nga every time? Anya? Imbagak mo't ngamin kan ka, aliklikam da Alando. Ngam pag-aayat mo mat ti makikuy-kuyog kan kwa na. Wala, sana na maulit bakit? Diya kaya ito di makikuyukin ko na rumwar. Nasaya at lukas na. Makikuyog ang man ko na. Gamit trabaho. Saanan nga itinuman, wano sa dinuman dita apag chiksan. Ha? Ang mga nukon ko nam lang data. Nya ka magtimbakay. Mamati ka kumamata kanya. Ora mabinsan laang. Diyak kaya ito na talaga. Ora kumpare kami kinilando. Sa anak apabori tararamidan na. Nasaya at lukas na. Apay, napintas aya jay babae apaspasyaran na ijay inuman. Napintas man. Madlang ubing pa lang bakit? Siksi. Gandang di tibuok na. Nakashorts pa yung mapanijay inuman. Anya? Iso siguro, ti kinayat ni paring lando kong kuwana. Hay, kanya laki din na iya kumpare. Nagsam, hindi babae. Unay kan pare. Kanya la unay ti kinayat mo ti na iya waitress. Di mo salud-sudan na kita. Kino nagpintas ni Mariel. Sexy. Ken blondie hair ko naman. Anya. Dagita ngamin abanag. Tiawan ka ni bakat ko. Akayat ko ang makita ko man. Unay kan pare. Mawatam kumamag tin ani bakit mo. Taan naganak ka nga rudan. Ununaan na dagit anak yaw ngam iti agpapintas. Nya kalaki din. Basta. Saan arason ti kinaan dati anak tap nagbalin alo siyang ni bakat ko. Kasla di pa agdigdigos.
Hala? Jak nalapdan ti riknak nga gayat ka ni Mariel. Napintas ngamin. Kan blandi ti buok na. Apa nga awan ni Mariel ita? Ha? Ay kwa, nakuna na kaming kanyak nga dakano na patag-apag nana. Isu nga awan. Basta ya. Kaya ilaw ko mo ni Mariel kahit iso ngay mayak. Ay nalando. Ora awan ni Mariel tadak mat. Napintasak mo takas kan kwa na. Sexy, kan blandi ti buhok ko. Anya? Ano yung bilang ti sa pulam kanya? Ha? Ala. Hanggang nga rin mga laiti mo banta. Paiso kamot lang. Sikapay lang ti Mariel ko ita. Mare, pangaasim ta saan mo ko mga ibagbagakin nila kay mo asyak tinakaidanon kan ka, ah. Di ka kadimandanagan, Mare. Anya lakit din, ay ha. Maasyanak lang amin kan ka, iso nga imbagak. Tapno mabaga ang ti asawam. Ay na, Mare. Idi pa'y laang, amo kunday ta nga ugali ni Lando. Kumbaga, hindi na bago sa akin yan. Ha? Ngam ti pakas daawak. Tinakunam at ikinayat na itidayjay abalasang kat blandi ngamin tibok na. Un Mare, isumod tinako na kanya ni Norman. Oo na yan dayjay nga asawak aya. Babaero at talaga. Ala ah. Sana bale, tanaamwak no apay akas day gayam ti kayat ni Lando. Ammo kon ti aramida. Itaman pa yung nasapa ka anak karubat pa. Sa dino ti papanam? Ay saan mo na sa lutsudan? Basta, ada na patag apapanak. Ah, Apay siga. Saan ka arungwan? Saan ka kadiamapan ijay ayan ti chicks mo? chicks! Anya ka din na itang ibagbagam? Sa anak ama agtap no jak maamuan day tangar aramida ma? Kwa. Ay salbag ka kiti. Kunakon ka. Kunakon. Kwa, agam ang mga kan sakit din, Carla. Sa anak agam ang mga wakaskan ka. Ah, No adaman ti agam ang mga kadata. Si kadayta. anya? Anya, mapan kamat agpakulay iti buo, kumare? Wan man kumare. Mapan ko man mat ipakulay na tibok ko. Tapno saanin nga agsapul nila kay ko, iti blonde hair. Anya, kayat mo asawan. Blandi mati pakulay mo. Ay, saan na? Saan a blandi? Tayman kulay, asaan a malipatan ni Lando? Ay na, Mare, kasla exciting data ko na ma. Alaman nga rod, ingka agpakulay. Tano makita kat mayat, mapanak tumot. Wala mare, just wait. Anya ko lang? Napan nagpakulay ni Carla itibok na bakal? Unlakay, mapanamot siguro ipakulay tibuok na. Tapno saanin nga agsapul nila kay na iti sabaling. Malaya mo't ti kulkulay tibok ti panagbalbali ti asawa. Saan mo't? Kat, anya ngay nga rod no iso ti pakalagan ng tirik nana. Kano iso laang ti ammo na awagas. Tapno agbalbaliw nila kay na. Api kiting. Sa bagay mo't gidi ah. Kahit nagpakulayan na nga eh. Kat iti parlor ading. Alangan mo't nga iti ospital. Mindset ba? Anya? Ay, maakakaran kan samutan kinilando. Adi na amo ti tangtang abon na. Ah, Ha? Siyempre, no agpakulay, ijay parlor at ipapanan na. Sa ludsudong pailaang. kung nagpaswa niya. Mala, sorry bakit? Saan ka nga agong eh? Apa ya kastanot ng tikulay ti buok mo, Carla? Ha? Ay, Oh, apa yung mas daw ka? apa ya kasta ti kulay ti buok mo, kunak? Saan ka di? Nga iso ka na yung kaamapan ijay bar.
Tamapan mo sarsarungkaran day chicks mo, ablan di tibuok na. Wan ko na! Anya? No jay chicks mo, kat blan di tibuok na. Green mat kanyak. Abay kid din. Na, ay unayin. Anya nga ti ibaga ti tao makakita kan ka itikas taabuok mo. Anya pa'y laang ti ibagak ngay. Kat ibagak ati pudno, nga ada chicks mo ablan day. Iso a green mat kanyak. Salbag. Sino ti nakaibaga kan ka iti dayta? Ay, saan mo na sa lugsudan? Basta imbagada kanya. O anya, mayat ka di matlaang ti green, akulay ti buko. Uwan ko na na. May mayat da ito yung blandi. Ay, unay kan Carla. Ay, pangasiman, ipakulay mo dayta iti black. Nagalas akit kitaan. Anya tinalas akitaan? Anay. Dahito kalikulay ti buko a green? Wano dahita pa nagchichiks mo? Ha? Salbag ka lalaki. Into lang mo talaga, ti kinababaerong. Ne, apay ngay akas na tilang amlan daw. Apay, maasar ka, iti kulay ti buok ni bakit mo? Ay, green ko naman. Ay, kaslag mauyong iti kasi akulay ti buok na. Oh, naku na ngamin kanyak. Nga ada ka no chicks mo, ablan di haircut. Ha? Iso ana panunot na mat, ti mapanagpakulay. Ngam green mat. Anya? Ay nalandoy ha. No napatagkan ka ti pamilya. Sarde nga mo, hindi ta pa nagchichiks mo. Nga lakit din na ya. Kurang maya ni bakit mo, iso anay na unam. Saan mo takastahan, Nana? Ay, unay mo tayo. Saan nakasta nga? Ibagbagak lang arudan. Agbalbaliw kan lang daw, no di mo kaya't amadadal ti biyag mo. Anya? Rumor ka akas na tilangan, bakit? Oh, apay manin ang mas daw, kakasta. Hindi na minsan. Napan ka nagpakulay iti buok mo iti green. Sa ita, kasta ti short mo rumor. Dandan ay makita ti karet mo. Oh, apay, Ay, kastoy matipag-aayat mo, saan ayan? unay kan bakit? Ay, pangasiman tay sardeng mo day tangar aramidaw. Kasano nga isardeng ko? No di mo mat-isardeng ti panagchichiks mo, ay salbag ka. Agsaw ka. Ay, bakit? Isardeng ko ti pa nagchichiks ko. Basta isardeng mo muntan day tangar aramidan. Tapno mo, katawaan na dagiti ko kumpare kapo iti kulay ti buok mo. Nang runa, no makita daman day ta pa nagkawkawis mo. Anay ko. Inamin mo matlang agchichiks ka. Salbag ka hindi. Amin akong bakit? Ay, pakawanin ako saan na maulit. Agbalbaliw ako. Aniya? Ay, paray. Kasla nagunag ti pampanunod ma. Siguro, mailiw ka man iti blandera chicks mo niya. Nagpakulay lang arudan ni bagat mo iti buhok na. Kailiw mo pa lang, di blander. Sana ka mailiw ko na pare. Mabuti nga kon. Kung may isa, inamin ko ni bakit. Apod no tinaramid ko. Magbalbaliw ako. Masaya na basta pare. Adan tayo tagang ka. Ano nyaman ti awan kin ni bakit mo? Saan mo asapulan ti sa bali babae? Nya, kalaki din na yan. Uwan pare. Imulak dahil iti panunot ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki Dane, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Ay, summer at nalagan lakay. Nagpudot unay ti panawang. Kung nga ron, mapantayon sa piknik iya ka rin Diyak lakay at ti mumisit. Kano nagngingi na dagiti lotion nga inususar kung tapno pumudawang. Ita awisan nakamapan ijay karayan.
Damdama ka, Clara, ba't ano kayat mo? Ay, lakay. Addan sa aglakla ko iti halo-halo. Agdaya mo? Adda, nakita ko. Intamangan iti halo-halo. Aglakla ko ni Madonna. Ay, inta na. Ay, makita ko mo na yung tisiksiyan ni Madunan. Yes. Na, apay kasta unay ti isa mo, ah. Umis-isi mo kaya mo? Ala, intamangan iti halo-halo ala ko ni Madonna bakit? Umay kami man aghalo-halo, Madonna. Ay, wala. Anya ti order yo. Special ka di, wano ordinary lang. Special di kahit ko. Special latan ti order me. Ay, sige. Agtugaw kayo pa'y nga rin dita. Tagarami dak iti order yo. Doon nga special nga halo-halo. Ay na, nagsiksya talaga ni Madonna. Sa pinaka-shorts manay. Ala, umay kan lakay. Tagtugaw ta. Uwan bakit? Intang tukaw. Talaga nga special tila akong mahalo-halo, Madonna. Isungarod nga ado ti customer ko. Wan, madlaw ko akaadwa na customer mo kat lalaki. Ay, kat asino ngay mat ngamin ti saan amagargari iti kinasexy. Sabagay, naka-shorts ka mo ngamin iti kasta unay tikiting na. Kan, naka-makeup ka pa eh. Dayta ti sekreto, nung apay nga ado ti customer ko. Planok mat kumati agla ko idi ti halo-halo. Ngam gaputa nakita nga aglaklako ka. Saan akon ang makikumpetensya pa'y kan ka. Ay, thank you. Ano kasta? Ay, ayan ngay nilakay ko. Taagawid kamin. Ay na, imunan san. Ha? Imunan? Ay, sige nga roda. Agawid akmatan, Madonna. Ah, sige. Umay kayon tumanin gumatang itilakok. Halo-halo. Tinanog nak di kalaban ko. Isa tinanog kumot ah. Talaga nas kan asaan ka magpaabak. Magdamang danog ka. Tanugan ba? Wala. Anya tinapasama kan ka, Junior. Apay alim tagdetarupam. Dinanog da ka no Yeswilanda. Anya, nakilaban ka? Dinanog da. Kati sumat, nakilaban. Dakkel a problema ti pinarnoy mo si ka, Junior. Anya adak kala problema sa asawang mo. Kat kasano nga, di kinalaban na. Awan problema. Anya nga awan, kasano no agreklamo dagi tinaganak na. Napanda ka na di police station. Ay naku, kat. Agdaromda ka na. Ay, kasano daytan? Pangalaan tayo iti pagbayad tayo. Oh, sumungbat ka. Sumungbat ka kin ni Mamim Junior. Saan nga iso ti kayat ko sumungbat? Sino ngay? Sika ah. Ni, apa ka siya ngay? Anya ngay ti sumbat ko rita. Pangalaan ngay nga kaya po ti pagbayad. Bakit? Mapano ka? Amante, Apa ya? Mapana nga rog trabaho? nagado ti problema dito'y balay. Adayahan mo. Awan ti bagas. Naibos jay kagudwa ka ban aginatang ta. Kagumatang ka. Awan nga ro ti gatang ka o. Ta naibos pa'y ti gasaul. Nay mo tapan na kayang nanan. Hay, si Mangpet pa'y to'y babayadan iti kuryente. Mapana ko nagtrabaho bakit? Apay apumanaw ka, kat imawag jay kumarek ananang jay dinanog ni Junior. Apay ka no? Agsasango tayo ka no, tanagdarumda. Nagato na problema. Amom, ti sing-singiran da adan news ti inaramid ni Junior, Mano aya ka no? 50,000. Unang daytan? Nagdakilan? Ay, halo-halon ti problema tayo lakay. Aglalaukan. Malagip ko nga rod ni Madonna. Numangmangag ko na ita halo-halo. Kumare sale. Agsasango tayo. Iso nga rod nga imayak, tapno agsasango tayo. Pagsasaritaan tayo ti problema, kumare. Andiyan ako maring ibagbagam.
Kaano tapay, nagbalin nga agkumare? No agkumari tamot anabaybayagan. Ay, no agkumare taman ide, saan itan? Kalpasan adin nanog-danog ni Junior mo, di anak ko? Waswasan tan ti panagkumare ta. Saan mo kuman nga itultuloy ta agdarong, kumare? Taapay asaan? Agdarumak Ay namari, saan mo't kuman Kumare ka la kumare. Kunak lang arudan asaan tan ngagkumare ita. Pagtutungtungan tayo latan, aday to abanag, kumare. Ay saan ang agdarong nagbayad kayo ti 50,000? Ay na, nagdakil matanday takid-kid daw maagatad, mare. Ibababang mo't basit, No saan nyo ang mabayadan? Agdarumak ka talaga. Uhan bayadan mi. Agdiskitar kami kinilakay ko iti kwarta. Apay, kasano nga min tinaramid mo kaya, kadinanog-danog mo kano ni Ryan, Junior? Kasano? Suron. Binaybay amlat ta kuman, Kita man, agbayad tayon iti dakkel agatan. Kunan po pa ni daddy, danugan da ka, bumalas Ay, patpatyam to, mga minday tang amam. Awan panunot na. Ayun gayam, ayan na ngay. Saan ka di pa asimangpat, nagapoy di trabaho na? Napanaghalo-halo Anya, maluman, napanpay lang naghalo-halo. Maguray ka man tayo nakitaan. Nagsiksika talaga pa doon. Agtal na ka man dito. Hindi pala sa nga, kinbaro ka pa eh. Hasta unay ti pa nagpa-charming ko ken ka. Itatadlan asawat na, kida-kida yan na kon. Ay, uwan nga ron. Pa yung minadyak nadnadlaw. Di pa nagpa-charming mo kanyak kita eh. Basil mo ang takulot-kulot ti buok ken Lucian tinaasawa. Ayun na. Hoy! Ba- Amante! Bakit? Ada ka magamit ta. Anya ter aramidam ditoy, Umaya mga nita halo-halo bakit? Anya ti order mo, amante? Special ka di, wano ordinary. Awan, saanin nga agorder ni Amante, taagawid kamen. Awid! Talapayan ko. Ano sakit? May sinatalapayan ko. Nyakabat ka. Hindi mo lapigusin. Talapayan. Nagsakit ba? Bye, amante! Halo-halo lang arod ti dimtang a probleman. Nay nayo ng pay. Kasano na yung nayunak man ang ibagpag kami? Anya ti aramidam ijay ayan ni Madonna, Na parang karoon nag-halo-halo. Halo-halo? Kat kastala unay ti kinapagkat ti panang mingming mo kan kwa na. Dandani saan mo amayakar dagiti matam amang mingming kan kwa na. Sa bali man ako na ako. Tadali ta panuno mo. Wan! Amok nga aging inarom kayo ide! Ipalagi mo mananday ta napalabas eh. Mang panunot ka kitde, no sa dino ti pangalaan ta iti 50,000. Mapanak sa aghold apitibang ko na. Saan man abay ta kalukwan ti pampanunutam? Seryoso ti magbagak! Nagado ti problema, ag panunot ka man iti nasaya? Wala. Saan ako makapanunot ako dinasaya at numabisira mo tayo? Nakaluto ka, bakit? Iwan gayam. Ay, kasano ang makaluto kat awan bagas ken gasol a paglutuan? Paunay mo tayo. Kasano tayo nga agbiag no kasta. Amante! Anda ka dito balayo! Ni manong mo day dyan. Nay, apa nga ta? Ingkasabtan no anya ti umay na ibaga. Kulak-lakit tinawan kan dito'y balayaw. Apa yung manaw? Napirday jalugan ko dito si Tigyaw. Umay nakmantulungan nga gidoron. Ayaw na, day talaga yung manaw. Ipag. Buludag pa lang nila kay mo Ay katwan lata amano. Nagandar mo't lang yung tulugan ko akarag-karag. Agyaman na kamantay Nagadungamin ti kwartam. Apa di ka gumatang iti baro ano? Plano ka nga ti gumatang iti baro.
Uray no, ipadawat mo itong kanya dahito danalugan mo. Apay, kaya't mau. Katuan ano, ipadawat mo. Bayam, tama kagatak pa iti baraw. Awate mo na ititangdan mo. Ha? 5 gaso? Ni, dumsamag kaya. Manaw? Oh, apa naglidam na itarupam. Mabaling di. Nayunam tayo ta, iyaw awat mga kwarta, manaw. Awanan kami ngamin ita. Aya, ay, di mo magaming pagbagadagos. Awate mo na ito 1.5. Kumanay ka di daytan. Umanahin, manaw. Agyaman na. Ingka gumatangan ay itibagas kan gasol tayo. 1 year old, mapana ko. Kita am to man di tarwar, numasabat mo ni Junior tani, malaman, katawan pa'y. Mapa nagpaiso nga pa. Ay, madandanaga na nga rod, ang mga nuaddaman ng danugan na. Awan lang nga rodin pagbayad ta 50,000 pesos. Amante! Sa dino ti Papa Nam! Ah, mapana gumatang iti bagas me. Ay, kunak no kaya't matidumagas biit. Tag merienda ka pa iti halo-halo. Ay, adda pa ya. Ano pa yan? Para ken ka, oray libre di special. Ay, nagmayatan. Oh my God! Kuha nga men. Day, Oh my God! Kaya't mo ka di akibinin ka pa, tapno may ka ditoy. sus. Ang mga noagda makakita ka data. Ichismis data nga da relasyon ta. Dakasan. Kot, ano ko mo? Ah. Ne, adda ka magamit ito, Junior. Aday baga kada kayo ko ni mami. Agawid ka pa, Junior. Or-orayon na ka ni mamin. Mapana lang bit, gumatang di tatali pa ba? Mami! Ada ang titi kusina. Mami! Among ni Ryan! Tapay, ay nadinak pagdanaga na kasta Junior. Inan-anong manan ni Ryan. Dinanog mo ka di manan. Saan? Dandanin almos, kat insalakan ko. Imbag atamok tiag lang, oy. Anya? Kasano adanda ni Nalmas? Mapmapan kayo ijay karayan anak kaununag? Di mo ayaan mo ang mga aladay di akarayan. Uray kay nga mina. Magsawak pa ya. Insalakan mo ni Ryan. Kat, Kit saan kayo nagbayad ka ni daddy iti 50,000? nangibagakan ka. Ti mami ni Ryan. Ni, adda umaw-amon. Mabit lang nga. Huh? Hello? Hello, Mare. Ni Mami ni Ryan da ito eh. Ay, si kamot gayam, kumare. Apa nga imawag ka? Thank you kini Junior mo. Gapukan ko na, si Bibiag pa iti anak ko. Ay, uwan ka nung arod, mare. Anya aya tinapasama. Napanda ka nung naglalangoy ije karayan. Pagamuam, tanakita da ka nung matamalmal mo sa ni Ryan. Kunakit at talagang agal-ala day di akarayan. Amom Mare, dagos at imaray ka nung ni Junior mo. Katlinangoy na ni Ryan. Kasta ka di, mare. Ay na. Kuwan ko Mare, iso a thank you iti anak mo ha. Kung saan kayong nagbayad iti 50,000. Naimbag ta da ni Junior mo. Ay, iwan ko, mare. Ay na, thank you, mat amare. Ay, siyak si Rombong thank you kumare. Syakit di ate ag thank you. Thank you, mat ang kumare. Thank you, at talaga. Apay adito'y pa'y matpesto ni Madonna nga aglaklako iti halo-halo tinapilim apagkitaan ta, kumare. Apay, di mo ka di kayat aramanan ta? Tila ko ni Madonna halo-halo? Ay, kayat ko Nagordara kon iti dua nga special para kadata. Iso siguro di timtimplaan nan. Among ka di, no apay anak ka sexy ni Madonna. Talagamot a sexy ni Madonna, mare. Ti damag, adda ka no sa bali nga ikabkabalay nila kay na ijay abroad. Iso mo agbirbirok mo't siguro. Ay na,
Isumit lagayam anak kaseksek si ita. Bay amon, tauray no kastoy lang, losyang ako nada. Nasaya at talata nga asawa. Kan buo ti pamilyata. Sa bagay matkit di ako mari. Anya lakit din at talaga tibiyag ayan. Oh, ato yung ti halo-halo nga order yun. Thank you, Madonna. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Lucky Dane. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Salbag kiti, naabak akmanan. Agtaya ka manin Awanan ti tayak, naitayak amin ng akwarta. Uray di igatang ko iti bagas mi, naitayakong. Mga baka, intun sumarunong agtaya ka. Di mo man ibagbaga ti kasta. Ibagbagak king katipod daw, di nakpatyan. Iso nga kalagala iti pagtaya. Pangalak ngay kuma. Nagado ti mabalin mo ay lakaw di balayaw. Awanan, nailako kun jay basit nga oven mi. Ingka mangkita Anya kalaki din aya. Pangalaak nga taaya iti kwarta a pagtayak iti sungan. Kayat ko ti mga bak. Asino day ti masabat kung agdiwur-diwur a magmag na. Minsamot lakay ko. Manulitaw! Sika magayam, bakit? Nagkapam? Nabartag ka! Ay saan? Baka inumalang basit, bakit? Nakaloto ka din? Mabisi na kon. Day tamangan ti pagalistuam. Agawit ak pailaang. Apay, nagkapam ya. Dita! Napang ka man siguro nakisugalan niya. Kat si kangay kuma. Napan ka man ng nakiinom. Inayapan na nga rod dagiti ko kumpare. Malahing kaglutaw tanay. Mabisi na kon. Ay, bakit si Mardel kamutan nga pukaw itilakaw? Saan ako na makapukaw? Ha? Nasakitan ti karabukog ko. Ikot si kamot natin ang pukaw. Kapaya nasakit talaga mo kasi kati para pukaw. Agpaparawak nga rudan. Sakmat lang amay nanti agpukpukawan. Padasamat kami nanti agpukaw. Hindi nga rin tibusis ka oh. No di mo kaya ti agpukaw yung kagisursor. Ay, siya! Pag-isursuran na. Ne, apay, dakas no agisursor ka? Punduam dato'y laba, itinatnatan ta isursur mo. Yung uray kamutan bakit? Kaya't naklo nga ibabay ng uray. Kasano ta nga rod ang makalako, numabain kamat nga agisursor. Sa anak ang mabain. Isungarod ang mapan kagisursor, tapno malako ta dagito'y lako ta anatang. Sayang tipunan, tanong saan ang malako dagito'y. Ano ko tikas tuyan ay. Sabi, pinunong mo dati susunak alaba. Nato'y pa iti basket. Nagawitak pa iti basket. Wan, agpukaw ka dito'y tanga ti palengke. Wan numapan kagisursor, agpili ka. Nagalos kalaki din agsursur iti natang anday. Uwin tata, kasapulan nga aramida. Tatlo di nakungtan ni Mrs. Kaw. Nakasusuong ka lang arudin iti laba. At dapat agsumbangil nga awit mo a basket. Gumatang kay mangki di itilakok, tapno maksayan tata. Ay, wang makiday. Tapno saan ako na mapang gumatang di palengke. Medyo adayo kay. Kan ag-tricycle kayo pa ya. Sige, sige, sige. Ibabamday talakom anak alaba. Takita, no, anyaan natin tigatangat. Oh, di nakapaibusta itilako talakay. Naragsak ka. Kinatkatawaan dak dagiti tattawa nakakita kanya. Bayam ang agkatawa da. Adang arod kwartada nga igatang da, iti kananda. Mabainak to nga gisursuran itong bigat.
Numayatan to'y karabukog kong agipukkaw, saan kantong nagisursor. Ang aging gaana sakit to'y karabukog ko, ay anusam. Unay ka ti pa ng dos-dosam kanya kung bakit? Saan mo't apa ng dosa day takot? Oh, ayan tayo naglakwam tabilangak man. Napaibos mo ka, dagiti insursur mo. Sigurado nga do tinaglakwam. Bakit? Ayan na nga dyan ang luto mamakan. Nasaya at nausawan kan. Boy, tanay turog ko itay. Iso ang mabisina kitan. Ayan na nga dyan luto. Awan tinluto. Anya? Apeng awan. Apay, adaing nyawat mo akwarta kanya. Diyan nga inyawat ko king kay dinaminsan nga aldaw. Ay katawanan na. Anya? Kasan mo nga awanan? Basta, awanan. Ay, impan mo man siguro intay at isugali na niya. At damat gayam swerte iti sukal. Kahit nangabak ka. Agsubli ako mga rod nga agtaya. Ngam awan mati taya. Agsubli ka pa ilaan kahit naabak ka lang aruday. Ay na, no mga bakakit ikang kamot. Gumulgulpi at itibagas ken sardinas asidaan tayo. Kaano ang napasamak dahi ta? Idinsapay mo napalabas at tawin. Kaadwan mababak ka. Nagadulak at alablabi daw mo si Kang Arto. Si kaki di man nugal a babae. Mapanak umutang kiniipag ko iti kwarta. Sino nga ipagmaw? Siyempre, di nasingpot nga ipag ko. Apay, at dapay aya sa bali ang nasingpot nga ipag ko no saan ani Merle. Ni, si kamot gaya manang. Pastiragan na kun takasapulan ang makasaritak ni bakit mo. Ala, umunog ka manang. Ayan ni bakit mo. Aglut-luto. Apay ay Mapanak man ijay ayan na. Merle! Ayan mo. Dak dito'y kusina. Ay na. Aglut-luto ka matgayam. Un manang. Nasayahat man ta nakadagas ka dito'y balay. Ibagakon kan katirantak Anya rin ka. At akwartang din Pautangan nakman, tabayadak inton agsweldo nila kay ko. Ay, saan pa yan nagsweldo? Saan pa'y nga road? Katawan igatang ko iti kanin may. Un manang. Mano aya, ti masapul mo. Day takit ti kay kayat ko kan kaipag. I love you. Talaga ang nabiit ka kasarsarita. Kan nabiit kang asiggan. Nagswerte ni ading ko. Anang asawa kan ka? Sak ni manang ko nagawid bakit? Puro lang kata-katawa. Un taadagaya man kwarta na. Anyat kaya't masawan? Pinautangak, tay may mutang. Pinautangam ni manang ko? Una, tawan ka nung aruti kananda. Ay sus, unay kan bakit? Apay pinautangam? Apay, madin no pa utangak ni manang mo? Awan nga rug igatang da iti kananda. Di ka lang maasyan. Ay, maambumla ko mater aramidon da nga agasawa. Anya aya, ti ar-aramidon da. Agtaya akon. Agdan kwarta. Kay umulakan ang agtayan ko kasta. Ninsamot ading ko nga anding day ta nakatakder di ta igit ti kalsada tata. Uy, iso. Apa ya? Ay, kita anak. Kumlebak, tapno dinak makita. Apa nung makita na ka? Agungot di na kayat makisugala. Kay kumlag pangarodan ng panaggunak. Nakita na kan dito sugalan. Di ko malimutan. Nay, manong manulitaw. Nabartet ka manay. Ay, ganto na. Nay, sige mga namadeng. Ay, sana ka nabarta ka. Nakita ni manang ko makisugsugal. Ita, masabat ka, ita nabartet. Bagbaga ang manggit dahil tama nang mo. Ta isugal na amin na kwarta nga itad ko, adeng. Pasaray, inal daw dita pagsusugalan. Kasano kayo ngayon, agbiag no kasta? Kanya kasta. Kahit adamod trabaho.
Aginumak lang, numalpas di trabaho, kading ko. Dahil tamanang mo, di awan sa baling at aramidan na no sa nasugal. Lumawanan kayo ti kwarta. Kumasidag kayo ngarog kada kami nga umutang. Asino timbot utang ating? Kani manang nga may imutang. Nay, diyak mo day ta. Iso siguro, di na pan na insugal. Ay, awan, may boss manan nga raw, di jay kwarta nga dagang manang mau. Ay, basit tigim matang lagay. Man-mano tinaksayan tila ko anatang. Di mo ko na mapanak man na gisurso. Kat anya ngay nga ro. Ay saan mo na? Kabaabay na siya kalalaki ti gisurso. Pagbainam ko nga. Kat iso na ito iti pagbiyagan tayo. Ay basta, babae na kun. Duwata, ama pan mangisursor, tap na awan lugi. Nasaysaya pa ya. Ag sinublatang, ag bukaw, iti lakta. Day ta ka agi pukaway. Kabain ko day ta nga ramidan. Kayat mo ka diti agbiag, no saan? Kayat ko Di mo ka di amo nga arapa kong agbyag itinasuro ka sa gasot at tawain. Adamag gayam kastang arapa. Aya intan agisursor. Awa nanti ado asao. Oh, makitan lang ay. Dandarin maibos da ito'y lako taan natang. Mayat ti agisursor ko naktumag. Ay, agpatingga tala ditoin bakit? Agsublitan. Apay, ang mga no adupay ti gumatang no diretso tapay. Agpatingga tala ditoy kunak. Aguray ka. Mapantalakwan nagiti agsusugal ijay abanda. Nagaruda Ay saan? Awan kwarta da kita. Apay ay ngamin alapdan na kamapan ijay. Saan nga road? Ni manang mo mati adad jay magisugsugal. Ay. Kwa. Nakita mo gaya man. Kunak man mo awan kwartada. Nga makisugsugal damat lata. Kunana, nga igatang da iti kananda jay inutang na kanya. Ngam saan maggayam, tanapan na ing sugal. Ay, agawit aki din. Ay, aguray ka ta, sir barak pa ni manang mo. Tapay nga obserbaran mo. Tinulungak tak mo na nakasapulan na ti kwarta. Igatang na iti kananda. Ita, isugsugal na matgayam. Ay, madinsa Talaga, madi. Anyay, nangabak ka? Nangabak asasawam. Anya, naabak ka manay? Agtala ka. Ay, ang mo kong naabak ka. Basta sumangpag ka na ngay, naabak ka. Ha? Agdan tulat ta swerte ka. Kahit, ayan na nga, inutang mo kanipag mo. Awan inutang ko. Ay, nyalaki din na yan bakay. Mabisinan ti pamilyam ka po iti dayta, bisyom. Diyak pa'y kidi amon no, pautangan na ka manin ni ipag mo. Imbag man, tagpapaparlor ka, Merlin. Adagayang pagpaparlor ko manang. Kan itala nga kasapulak nagpapukis. So nga balinisak mo tan di ko ko. Imbag ka nag-reply ka, iti in-text ko kan ka, idi dinamag puno sa dino, ti ayan mo. Kasi mong batak adagos Ito'y parlor ti kunakkan ka. Iso nga imayak matadagos. Apay ay manang. Kaslada emergency Adda nga ron. Pautangan nakman iti kwarta. Ha? Ay, pasensya kan manang nga mundi ka mapautangan. Ah, anya? Apay nga kat sikati kasi simputan nga ipagkaw. Ngamen, namin nga insugsugal mo matgayang ti utangang makwarta kanyak. Amo manang, nagrigat ti agbirok iti kwarta. Uray kami lagpaparaw kinilakay ko nga mangipukpuk kaw iti lako me. Ha? Nagimot ka maggayam nga ipag. Kunak ano na simpot ka? Uray ag sakit tinako mo kanyak manang. Saan ka napautangan? Agtrabaho kamot ngamin Isardeng mo, hindi ta pa nagsugsugal mo. Tapno saan ka maibusan iti kwarta. Inakmat pampansinan ni manang ko. Katpay ama, nasken lang nga ikanda iti leksyon. Nasakit tinakam na ka. Yung ramraman nak pa yun.
Nasayaat mo, ta na ibagak ti kayat kung maibagakan ko na. Parang baba ni tinay takot ag balbaliwan. Nalaka gamin na yan, imahanan ko. Nyangay ba kahit? Nasakit pa lang ka di tinakam mo, ipag mo, Amerlen? Di ka man sumanaw dita. Nasayaan ba? Ta saan na ka na pinautangan? Tadya impautang na ka, insugal mo amay. Agtal na ka no, di mo kaya't abarsakan ka dito chinelas ko. Mapana ko nagtrabaho? Mabartag kan tumanan asumang pata. Apay, di mo ayam mo, ang makalawas na jak naging inom iti arak. Diyak lang mamati. Insardan kong naginom. Taamok awan nasaya, ta maipaay ti arak kanyak. Iso asi ka, agbalbaliw ka matan bakay. Ay na, di nakman bagbagaan akasta. Nasken lang nga mabagbagan ka. Kit nasken na dumag kamay, tapno, balbaliw kan. Dumakdak ka rin nagiti ubeng. Kasi damot no dagiti naganak da ka artag kamanugal. Sa bagay mo't di ah. Iso asaan kan nga agimula ti sakit tinakam mo kani pagmaw. Tawan ti magana mo dita. Ay, inakman kit di agbirok iti mastra ka. Ay, dahi taman ti kasayaran bakay. Mala, aglisi ka nga rod. Tainak agrubat. Mapanak man ijay ilay. Uray para innawlaang iti restaurant. Mayatan. Mayat dahi ta bakay. Basta da trabaho, kan saan kan nga agsugal, agbyag tayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki Din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarts YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.